Palimos po. Daluyan ni mo dong, oy, arao. Salamat, boss. Te, palit kong sigarilyo. Ayo. Te, kwaon na ko tong kaldero na gihiram ninyo, tiba tong last week. Imiton, magod ni mama, god. Ay, oh, tama. Dong, ang kaldero na sa kusina, pakikuha, ragod. Ay, ikaw ditong anak ni Stella? Ay, oo, te. Play, edad mo dong? Ay, 18 pa ko, te. Asa ka maskwila? Dere sa akon, te. Sa unahan rin sa balay, sa tate, te. So, maskwila nakakarong August. Oo, te. So, may kwaon ni mo? Ay, tong kaldero, te. Kwaon ako tong giram ni last week. Nadilay ko sugto na to ni Papa Bay. Ikaw na pananggit sa Papa Bay. Sige, ako bahala nun, so. Ay, Col, malakaw namin ni tong anak ni mo, Col ba? O, sumumumula ko dong. Ay, sa mong balay ra, Col. Nya, magunsa maka mo sa inyong balay dong. Ay, maghimo mi og kuan. Maghimo mi thesis, Col. Himo mi thesis. Sige dong. Amat, Col. Nabay thesis ang grade 1? Pasi kung pangita sa cake, mabaasa na tong cake, gusto ko makaon. Ay, gihatag na ako sa silingan, oy. Ha? Yan ang gihatag manimo. Usahay ragay tamang hatag sa silingan. Usahay ramang puta makakaon og cake. Sige lang, good, next time na lang. Hinga na mo pa ni magingon last year. Ako nga magyapon tong kwarta, oy. Unsa man na, oy. Ay, Dok, kamusta akong asawa, Dok? Na, sir, bad news did, sir. Bawal sa tanang pagkaon, sir. Gulay, tubig, rigidya, sir. Nya kailangan po niya kaubad permente. Atay, di man ta katrabaho, ani, bay. Joke na bitoy, patay na bitoy siya. Ma, asa ice cream? Ay, ang ice cream? Ay, gihatag na ako sa silingan. Ha? Gihatag na sa day mo? Sige lang, oy, once a year man po sila makakaon og ingana, oy. Once a year po ta makakaon po na anak, oy. Sige lang, good. Unsa man na, oy. Ay, sir. Pwede mong tana? Ay, pwede kayo. Ay, salamat.